Patay ang tulo ka mga lalaki sa Damulog, Bukidnon human gipang dunggab sa usa ka giingong hubog ato sa disko sa lugar. Samtang sa San Fernando, Bukidnon, lalaki ug babae nakaplagang patay ug giputos ang ulo ug masking tape. Ani report. Dead on arrival sa ospital ang tulo ka mga lalaki samtang mitambong og disko sa barangay Maikan, Damulog, Bukidnon. Human nga kalit gipang dunggab pasado alas 12 sa kadlawon adlawng Sabado. Ang mga biktima, giilang sila Felicissimo Requintosa, 25 anyos, mag-uuma. Glenn Apple-Uy, 26 anyos, mag-uuma. Og Rayjan Requintosa, 25 anyos. Buhi pa si Rayjan diyang nadala sa ospital apan tungod sa grabing samad nga nahigaman niini, namatay gyapon kini. Gilayong naila sa kapulisan ang suspect o gipangita kini. Wala gid sila nakita nga motibo o di pagkaanggulo. Ang kanilang yung pagkalango sa ilimnong makahubog sa maong suspechado kay dili gani sila barkada or wala gani sila common nga kaning mga relationship no, but they are a resident of that place. Sa gihimong operasyon sa kapulisan, nadakpan na sabang suspetsado apan wala na na-recover ang gigamit diini nga kutsilyo sa krimen. Kasong multiple murder ang ipasaka batok suspect. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa suspect. Definitely no, kung mag-inom kita, dapat moderate lang ang pag-inom nato. Kung kabalo kita nga mugawas ang mga dili nato maayo nga kinaiya, kung makainom kita mas dali kita mainit sa mga istorya, ay importante kaayo nga dili kita mag-engage sa pag-inom. Samtang sa San Fernando, Bukidnon, nakurat ang mga tao sa lugar human nga adunay nakaplagang duha ka mga patayng lawas sa lalaki ug babae. Ang mga patay nga lawas sa duha ang nakit-an sa hilit nga lugar sa sitio Bulikat na Bunturan, Kalagangan sa nasangpit nga lungsod. Daw halos mahubo na ang sanina sa lalaki, samtang ang babae naka-underwear na lamang kini sa taas nga bahin. Apa nakita sab nga ang duha pulos gipang tabunan ang nawong og masking tape. Aduna pud kini sila gidudahan nga samad dinunggaban sa maong parting lawas no, sa neck portion or sa liog nga portion sa maong mga biktima. And padayon ang investigation sa ato ang kapulisan pagkaron, especially sa identity ni ining maong biktima kasi nagatuo ang ato ang investigator nga they are not a resident from sa San Fernando, Bukidnon. Busa, padayon ang koordinasyon nga ginahimo karon sa kapulisan sa mga duol nga lungsod sa lugar kung aduna bay natala nga missing nga pwedeng mumatch sa duha ka mga biktima. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.